and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Ikan sa usa ka bare. Di pare. Bare. Unsa man sa ning gipada? Kinsa man ginito hana? Unsa may gusto niyang mahitabo? Ha? Unsa man? Nangutana ka na ko dong? Oh, bisibot. Hoy! Hoy! Dong! Oh. Wa man ko pansin na. Gidid ba man akong beauty? Ay, naunsa naman meron si Dong Jan, oy. Dako magkausaban. Seryoso na kayo. Di na gani ka kumidyahan. Ay, Unsa man sa niyang gipada? Gistipol man eh. Pero day later, Sir John, para gid ako. I think you are the right person nga akong gipadad-an ining mga sekretong impormasyon nga wa gyud masayres kadaghanan. Labi na sa mga tao nga ang giatiman maura gyud ang inadlawng paningkamot aron mabuhi. Kining mga impormasyon nagpahayag sa mga tinagong plano sa usa ka pundok nga nagkontrolar dili lang sa politika, sa ekonomiya o banking system, siyensya o bisan na sa mga panghitabo sa mga nasod ug sa umaabot sa kalibutan. Diin ang ilang katuyuan, ang ilang agenda nga gusto lang himuong ulipon ang katawan sa kalibutan sa umaabot nga panahon. Binuang. Murag di na gani katuhuan. Oh, napay sumpay sa likod. Ako na ning tuwas sa basa. Sabi ko pa nini ilabay og sulugon. Niya. I hope nga kining akong gipadaan nimo dili nimo ilabay sama sa imong gibuhat sa una. Sa una kong gipadaan nimo. Nasayod siya, gipalabay na ako ang una niyang gipada. Anong nasayod siya? Kinsa mo giday kining tawanan? Oh, may nanawag. Si Jesslyn. Hello, Jess. Hay naman di ay ka. Ganihara mo ko nagpaabot ni mo. Oh, pastilan, nalimot ko. John? Sabot mo din may magkita. Hello? Yes. Sorry kayo nga uwa pa ko makapaingon diha. May nalanganan ko sa office. But anyway, moderate na ko diha. Pabuta ko. Okay? I'm coming. Angay ka magpasalamat ni Matt nga tinuod gid nimo sa higala. Kay concern si nimo. Dili sa gusto may daotang mahitabo nimo. Okay. Nakasabot ko ni Bro Matt. O nakasabot sa ko nimo. Pero sa dili pa ka mo komento, may ipakita ko nimo. Ug tanawag unsay mo ikasulti ning tanan. Yeah. O unsa man na? Lighters of the world? Nasuwat din nga kining punduka, kining sikretong pundok, nagkontrolar sa tanan. Gikontrolar nila ang tanan. They even control the mass media, the mainstream media sa tibok kalibutan. Kada kong binuang anak dyan. Ug bituo ka, anak. Jesslyn, dili ko maingon imo nga motuo ko. Apa niya din kung ibutang ta nga ato kining tuhuan, si Richard Valens nga author sa mga daylight cards is one of them. Nahisakop usab di ay sa maong pundok. Sa Lighters of the World. Hinungdan nga ang iyang hinimo nga mga cards mukunik gyud sa mga panghitabo. Kay plano na dayon nila kining daan sud sa daghan ng mga katuigan. And all these are no longer a coincidence, but a plot. A well-planned plot. Ug nga ang ilang katuyuan is to control the world. Mao kini ang ilang agenda. Stop it, John. Stop it. Jesslyn, Bisag unsa pay nasuwat diha, di gyud ko motuo, anak. Og bisan pag moingon kang dili ka motuo, anak, sa imong sinultihano, you're already convinced, right?
Ug sama sa kong giingon nimo dili palang dugay. Binuang na tiyan. Dako ng binuang. Ug ano magpadaha ka man ana? Nagkasabot tas umaabot ang kasal. Wa gani ka maghiskot pahin ini. Kung unsa itong mga plano, imong mga plano, madayon pa ba kini o dili? Jocelyn, Hala, oy! Naunsa naman mo, Gislen? Unsa na si problema ninyo ni Dong Jan, ha? Wa, Hilary. Wa. Si Kuy wala, oy! Nalugbaw magkina na mga luha ni mo, ha? Karong taon-taon no, ay mahimo na gid ka ng muta. Diya ka na, Hilary. Ay, asa ka man, Day? Day, okay na ka, Day? Day, Gislen! Day! Wa na mamati na ako. Ay, ano naman sakat ni silang duwang-duwang dyan? Ay, ug Day, Gislen! Ay, nagasilos-silos naman po tingalin eh! So-called junior doctors are actually Haskang grabe ha, oy. City Mill naman ay kaping kapatay ang naugkat sa mga rescuer sa Ground Zero sa Square City. Diin, kanhin nagbarog ang Business Capital Tower. Nga, nahugno, kay gidasmagan og idro. Idro. Wah, nga oy. Gidasmagan sa mga terorista gamit ang eroplano nga ilang gihijack. Uy! At telepono. Ang telepono di ay ahak, oy. Hello! Hello ba? Ahak! Hilary! Is that you? Ikaw ni! Ikaw ni! Ikaw ni! Hoy, Hilary! Pagtarong, eh. Suon-suon man ka. Ay, pagtarong po! Magtarong ko! Suon-suon! Pida. O sabay toyo di mo? Nanawag man ka? Ano sa man imong amo, oy? Si Dong Jan ba? Iya naman pag-iaway sa Gislen! Naon sa kadala? Si Dong Jan? Nangaway? Hala, no? Nga no, God? Mamutahan ka nga, no? Oh. Na, si Gislen nila ay nagahilak kuman sila magasulti si Dong Jan. Ha? Sabihin ko nung nag-iwag amo, be, nga dili ko tapalabian po nung away tao si Gislen ako. Dili palabian. Ang husto, ana, palamian. Onswa? gusto kong mukambyo o mamawi sa akong mga sipit nga nahimo nimo, Clavel. I hope na naka-file ka na og leave for next week. Nanigura kay kung makafile og leave niyo rito, Matt. Nanabi na ko dire, Clavel, nga we're in good terms na. Dili pa di ka, okay? Huna-huna ako nun, Yor. Kung angay ba na akong ikalipay ang imong gibuhat. Ngawa pagsulti na ko, nga dugay ka na di ay miabot sa nasod. Oh, my. Dili sa yun, Yor. Kay wa pa ta magkasulti og tarong kung nganong kilimdan ko nimo. I will explain next week. By the way, nakabook na ko sa hotel dito sa Bohol. Gusto kong mamawi sa akong kamingaw nimo. Mag-enjoy ta dito for 1 week. Oh, hello. Hello, Clavel. Hello. Oh, shit. Wala na siya. Giputol na niya nga mo paragsulti. Gipalagot yung ko ining babayhana na. Oh, si John. Oh, hello, bro. Hello, bro. Pagkikita ko ni Richard Valens. Anong wa may nahibaw sa mga kapulisan kung hayas Richard Valens? Buhay pa ka na siya, bro. Oh, bro. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!